first fully digital TV station outside Metro Manila. News, views, fun, on demand. Now streaming live. In an age of rushed headlines and distorted truths, there must be news that stays exact. No color, no bias, no spin. This is news straight to the point. Fast, fair, on the dot. And now here is Ana del Sabas de la Riarte. Maayong udto, kini ang Balita on the Dot. Emosyonal nga mipaambit sa iyang public statement ang inahan sa batan-ong negosyante nga si Kingston Ralph Cheng kinsa namatay sa hit-and-run incident sa miaging simana. Sa usa ka public post nga gi-upload sa social media, gipahibaw ni Catherine Cheng ang inahan sa biktima nga lisod dawaton hangtod ron ang kamatayon sa iyang 23 anyos nga anak nga si Kingston. Iyang gihulagway nga usa ka buutan, matinahuron ug mapinanggaon nga anak si Kingston ug walay bisan unsang pagmahay ug pasaylo ang makapawala sa ilang kasubo. Malaumon si Catherine nga magsilbing leksyon sa mga drivers ang nahitabo nga dili maayo ang magmaneho nga ubos sa ilim nung makahubog. Gitugyan man sa pamilya Cheng ang kaso ngadto sa kapulisan apan giklaro nila nga magsilbing opisyal ang pagsangat niini. Gisalig na nila ngadto sa mga otoridad ug sa korte ang pagduso niini alang sa paspas ug patas nga hustisya sa iyang namatay nga anak. Si Kingston Ralph Cheng biktima sa hit and run ni adtong Pebrero 8 ning tuiga samtang naglakaw duol sa entrance sa Maria Luisa Subdivision sa Barangay Banilad ning syudad samtang ang driver nga suspect nga si Sean Andrew Pajarillo nakapiyansa og 72,000 ka pesos sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Mao kadto ang balita sa alas 12 at ang iandugang pang mga balita karong alas 2 sa hapon. Kini si Ana del de la Riarte ug kini ang Balita on the Dot.